Duha ka van nga adunay karga nga mga baktin nga way legal nga mga dokumento ang gisita sa managlahing lugar sa Barangay Jubasan, Northern Samar. Moabot sa 133 ka mga baktin ang nakumpiskar sa Bureau of Animal Industry, Veterinary Quarantine Services, Region 8, pasado alas 8 sa buntag niadtong Lunes. Matud sa kapulisan nga walay napakitang mga legal nga dokumento ang mga nagmaneho sa van dihang gipangutana kini. Matud ni Dr. Rico Espina, Quarantine Officer sa Samar area, nga dugay na nilang gibantayan ang lihok sa mga responsable. Ang mga driver sa van nakalapas sa gipagawas nga Executive Order No. 25-02-01 Series of 2025 sa Northern Samar LGU. Ubos sa kamanduan, gidili ang pagkarga og mga buhing baboy o pork products aron kalikayan ang pagkatap sa African Swine Fever kun ASF. Samtang padayon pang gisuta sa mga otoridad kung asa gikan ang mga baktin, gidispose kini sa Barangay Sabang Zone 2.